Praise God. It's good to be back diri sa Pagadian. Salamat kayo sa oportunidad nga share na po ko sa pulong sa Ginoo. In the behalf of CLC and the G12 National Family, I would like to extend my congratulations to Pastor Aleta and Happy Church family din sa Pagadian for celebrating their 28th year anniversary. Maayo kayong Ginoo. Amen. Palakpakan nato pag-usapang Ginoo for all the good things that He has done for us. Magampo sa ta. Salamat Lord nga ikaw nagapanalangin ini nga simbahan sa miaging katuigan. You have been proven yourself faithful. Inamong nakita Ginoo kung unsay imong gibuhat karon sa miaging 28 katuig. Dili namo malimod nga ikaw maayo gayud sa matag usa. I pray that you will bless the word that we are about to hear today. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Maglingkod ta mga kaigsuonan. Okay. 28 katuig. Naaba dire original gyud nga gikan sa pagsugod 28 katuig na agyapon mo. Pataas daw ang kamot be? Naaba? Mura gamay na lang no. Asa naman uban pastor na girapture na. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Ginoo. Nagyapon palakpakan nato sila. Tingaling uban sa inyo, pipila pa lang katuig. Ang uban taud-taud na, pero ang uban tingali bag-o pa lang gyud. Pero niining atong pagpangalagad sa Ginoo, no? Nganong naamanta, nganong nasustener man nato ni, what motivates us to really serve God. Kini pagpangalagad sa Ginoo, mga igsuon, kanang dili baya ni sayon, no? Kanang mangabigtag makalag dili na sayon. Mamastor ta, mga pastor, salamat sa Ginoo sa mga pastor. Ato palakpakan ang mga pastor nga ni adiri. No? Mga cell leaders, salamat kaayo. Pero akong hisgutan karon unsa may hinungdan nganong nangalagad tas Ginoo. Unsa may hinungdan nganong musimba ta kada Domingo. Unsay hinungdan nganong win souls and make disciples ta. Unsay hinungdan para sa mga cell leaders nga nagbuo mo sa inyong cell group, nagbuo mo sa inyong 12, nagbuo mo sa inyong 144. What's the motivating factor? Lain-lain kayo, lain-lain ang mga motibo mga kaigsunan. Pero karong takna sa kahaponon, dadun ko kamo sa real nga motiba. Kaya kung ang atong motibo kinalibutan ra, di kina magdugay. Ay uban manimba, ang ilang motibo kay naa sila nakrasan diri sa Happy Church. No? Kaya ang ilang church sad church man, no? Mao na ang ilang motibo. Kung makuha na ang ilang gusto, wala na. Nganong naghatag man kas Ginoo? Unsa may imong motibo? Muhatag ko para mo dato ko. Well, of course, promise na sa Ginoo padatuon ta. Pero kung maunay atong motibo, wrong motive kay kung di ka mo dato. Hatag ko ra bantay lang ka Lord, ni mo ni balik sa ako. Sa mo tangan ng Ginoo sa imo. You know, nayuban may daghan ning duo sa ako mag G12. Pastor, magpa-mentor ko sa G12. Ganahan kay ko sa G12. Mutana ko, nganong gusto magka mag G12? Why would you apply G12? So that my church will grow. Para motubo ang akong simbahan. Ug ako ang pinakadakog simbahan sa among lugar. Wrong. Of course, motubo ang atong simbahan if we will make disciples, win souls and make disciples. But what is the motivating factor? And this is what I am going to share with you today. Aron makita nato igsuon nga bisag unsay mga pagsulay sa atong kinabuhi kung nakasabot ta unsay hinungdan nangalagad ta sa Ginoo igsuon, not even ang hinungdan aron malangita. Of course moadto ta sa langit, but si Apostle Paul iyang hatag kanato ang hinungdan na makita sa 2 Corinthians chapter 5 verses 14 and 15. Mato ba ni Apostol Pablo? For the love of Christ. Everybody say, the love of Christ. Okay?
For the love of Christ compels us because we are convinced that the one died for all, and therefore all died, and he died for all, and those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Matod pa ni Apostol Pablo, the love of God compels us. You know, kung naaman o galing, example, ihimplo sa pagpangalagad sa Ginoo, si Apostol Pablo. Ang iyang pagpangalagad sa Ginoo is unstoppable. Dili maundang. Bisag unsay pagsulay, bisag unsay dangatan sa iyang kinabuhi, di gyud maundang. Bisag patyon pa si Apostol Pablo. You know, the Apostle Paul, brothers and sisters, siya tingali ang pinakadako, no? Siya ang kuan ba kanang kinadak-an o hinungdan o nahimo alang sa buluhaton ni Kristo. Jer? Nakita nila? Okay. Now, niya mga kaigsuunan, ang title sa akong message karon, the love of Christ. Everybody say, the love of Christ. Mauna ang nagtukmod kaniya. Ha? Ngano man makaigsuunan, the cross is the expression of the love of Christ. Now, kita sa atong vision, gihatagan atong emphasis ang cross. Kita ang mga Kristiyano, hilig man tag-cross ba? No, kay Christian lagi ta, Christian nation. Ang uban gikwintas, ang uban gitato, ang uban ibutang diha sa ilang simbahan, ang uban mga kaigsuunan, muagig simbahan, manguros, muagig sementeryo, manguros, katamak og tai, manguros, grabe kayo. Pero sa man kay tuyo sa cross, dili na ang cross igsuon nga panghadlok sa panuway ug sa aswang. The cross is the expression of the love of God. Mao na siyang expression sa gugma sa Ginoo ug nasabtan na ni Apostol Pablo. Mao man gani na makaigsuunan, i-state ni Apostol Pablo nini nga bersikulo that the motivating fashion of his life is Christ's love filling his heart. Ang gugma ni Kristo nga nagapuno sa iyang kasing-kasing, leaving him no choice but to surrender everything to God. Grabe si Apostol Pablo. Kung inalagaray lang sa Ginoo, way makalupig. Bisan pagpatyon. You know, si Apostol Pablo makiigsunan, dili siya basta-basta bayang nga tao. Usa siya kadikam panilya nga abogado. He was part of the Sanhedrin. He was a Pharisee. And if you are a Pharisee, brothers and sisters, back then, you are a well-versed sa Biblia. Especially the first 4 books of the Bible. Memoryado na nila. Letra por letra. But yet, sa diha nga na-born again siya makaigsuunan, nangalagad siya sa Ginoo, iyang nasabtan ang gugma sa Ginoo. Muna nga, niningtak na sa hapunon, gusto na ko nga emphasize ang gugma sa Ginoo because that is where the kingdom of God, mao kana ang pag-function, mao kana ang gitawag og central point, central point sa gingharian sa Ginoo. In fact, ang pinakasentro, pinakauyukan nga bahin sa Biblia, mao ang gugma sa Ginoo. Amen. Okay, there are 3 C's here that I would like to share with you about the love of Christ. First of all, the love of Christ compels us. Ang gugma ni Kristo, nag-aaghat ka nato. Kanang compel sa Binisaya mga kaigsuunan, maoy nagatukmod ka namo. Maoy nagapugos ka namo. Kisay nagtukmod ni Kristo, ni Apostol Pablo aron magwali sa pulong sa Ginoo. Ang gugma ni Kristo. Now, sultiha ko kamo makaigsuunan, unsa may nagtukmod nimo nga naa diri karon? Of course, anniversary karon. But let me tell you, every Sunday, muanhi ka sa simbahan, unsa man ang nagtukmod nimo? Nganong nag-win souls and make disciples man ka? Nganong naghatag man ka sa imong tithes and offering? What compels you? Kay kung si pastora lang ang mutukmod nimo, mubalik pagkakatoliko. Grabe ning pinugsanay maning simbahan ning Happy Church. Nganong win souls and make disciples? Nganong pugson man gyud ta? Pero kining compel maya mga kaigsuunan, ang buti pasabot sa compel actually is to force someone to do something.
Pinugsa na ini. Pero si Apostol Pablo, dili tao ang nagpugos niya, kundi ang gugma ni Kristo. Dili gani ang iyang gugma ni Kristo. Dili ang gugma ni Pablo ngadto kang Kristo, kundi ang gugma ni Kristo diha kaniya. Kaya nga tong gugma ni Kristo usahay, off and on man eh. Kung daghantang kwarta and everything is fine, we love Christ. Pero sa diha, nga doon na tayo mga problema, mga pagsulay, magduda na ta sa paghigugma ni Kristo. Ang uban ka nato, di na mo simba, di na mo ampo, di na mo basa sa pulong sa Ginoo. Pero ang gugma ni Kristo igsuon, way paglubad. Bisag unsay nahitabo sa imong kinabuhi, bisag unsay imong gibuhat, istidi ang paghigugma ni Kristo. Og nasabtan na ni Apostol Pablo, nga tungod sa gugma ni Kristo sa iya, he just reciprocate the love of Christ. Iyang gibaslan ang gugma ni Kristo pinaagi sa pagpugos sa iyang kaugalingon. Dalimang ka, the love of Christ compels us. I would like to challenge the 12, primary 12, mga sa leaders. Dapat masabtan nato ang gugma ni Kristo. Mga ganina sa atong encounters, naka-encounter na ba tatanan? Kung encounter mo. Ang emphasis nato sa encounter was the cross. Kay gusto nato masabtan ninyo, kanang cross mao na ang gugma sa Dios, nagsimbolo sa gugma sa Ginoo. Giunsa ka paghigugma sa Ginoo. So the love of Christ compels us. Amen ba? Dili ang tao magpugos nimo. Kay kung ang tao lang magpugos nimo, mundang gyud ka. O backslide ka or mubaghin kag laing simbahan. Kay gusto ka ni atong simbahan nga hayahay. Kana bang wa na kay buhaton ba? Pero si Apostol Pablo, nakasabot siya sa grasya o sa gugma sa Ginoo. And the more nga nangalagad siya sa Ginoo. So the love of God compels us. Ato ra kong tan-awon sa the Passion Translation. Ganahan kay ko sa Passion Translation. Nangan din niyo sa verse 14. For it is Christ's love, for it is Christ's love fuels our passion and motivates us. Di ba kao? Christ's love fuels our passion. Now, naama mo yung mga sakyanan rin, di ba? Bisag unsa ka brand new sa imong sakyanan. Kung wala na siya fuel, kung wala na siya gas, dili ginamudagan. Kami, gikan pa mi sa Davao kagahapon pa pastora kay naaday ko'y commitment kahapon sa Digos kang Pastor Manalo. So naa sila'y cell summit dito and I was speaking. But yet, gikan pa dito sa Davao, amo nang gi-full tank daan. Kaya ano man, nasayod ko nga bisag unsa kagwapo sa akong sakyanan, kung wala na siya fuel, di gid may makaabot sa Pagadian. So nagpatubil may igsuon. Now, ang gugma kuno sa Ginoo, every time mamalandong ka, mag-worship ka sa Ginoo, musimba ka, mag-devotional ka, kana ming puno sa imong kasing-kasing. Ug mauna ang mupa, sirit, magadagan kanimo, aron nga mupadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo nga way undang. The love of God compels us, or the love of God fuels our passion. O sa itong passion, love God, passion for people and passion for God. And win souls and make disciples. Kinahanglan na siya fuel, kanang winning souls and making disciples. Kinahanglan na fuel, mao man ganin ang uban, lisod kaayo, patino nimo, lisod kaayo nimo sila, pakumplito sa ilang dosi, kang anuman, nagkinahanglan og fuel eh. But it is the love of God, kung makasabot ta sa gugma sa Ginoo. Everybody say, ang gugma sa Dios. Inang imong kaugalingon, salamat Lord sa imong pagigugma kanako. It fuels our passion and motivates us. Hallelujah. So mo na ang gugma sa Ginoo. Naadiri sa kuano, naadiri sa Message Translation. Grabe ang giingon sa Message Translation. Christ's love has moved me to such extreme. Alam ka, Christ's love has moved me to such extreme. His love has first and last word in everything we do. Ang gugma ni Kristo kanang nakakuan ba kanang extreme na amang uban nga. Ayaw lang mo kanang panubra po. Grabe naman po na imong pagsimba. Oy. Sobra naman po na kayo. Nang hinubra na ng inyong simba. Extreme ra mo kayo. Manubra na mo langit, ana. May na lang nang mo sa ilog langit kaysa
mukulang, di makaabot og langit. May nang musubra ba, kay paghulog ka na, tagpot to pa, langit magyapon, amen? Pero langit niya naara ka din impierno ang imong dangatan, ani. Pero nagingon din ang gugma sa Ginoo, it will do us to such extreme. Grabe no? Sobraan na to ang paghigugma sa Ginoo. And nagingon din it is the last and the first and the last in everything we do. Ang tanan natong gihimo, it's because of the love of Christ. Ang una o katapusan. You know, the motivating factor, and at the end of it, it's because of the love of Christ. In other words, kung maghatag ko karon, magsukol ko hatag, it's because of the love of Christ. And the end of it, kung usa man dangatan, it's still the love of Christ. Unsay dangatan, unsay resulta, it's still the love of Christ. Grabe no? It compels us. Kung masabtan nimo ang gugma ni Kristo, dili na kinahanglan nga kanang dasigon pa ka. Inanamag yung ubang mga Kristohanon, wala man tayo na dirhe, ikson kay mga buutan mo tanan. Di na mo simba kay nga naman, wa bisitahi, wa gani malamanuhi sa simbahan, sa pastor. Ay, kanang pastor niyo diha, pastoran niyo diha, para lang sa mga dato, ako ang pobre man ko, di ko lamanuhon, ana ba? Pero mga kaigsuunan, if you experience the love of God, kumustahon magkagdili, may pamasahe kagdili, muhanigi ka sa simbahan. Kay ang gugma sa Ginoo miyagtok mo din. Hallelujah. The love of God compels us. Number 2, the love of God convinced us. Di lang kay gitukmod siya sa gugma sa Ginoo, kundi kumbinsido po siya sa iyang gihimo. He is so convinced that God loves him and that God gave His one and only Son and died for him. Matod pa sa verse 14, balik ko na ito pagbasa. For the love of Christ compels us because we are convinced that one died for all. Kumbinsido si Apostol Pablo nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo, naluwas siya. Kaya kaniadto man gud mga kaigsuunan, si Pablo, kumbinsido siya sa iyang relihiyon, nga ang iyang relihiyon ray tama. Mao man ganina sa iyang pagkareliyoso, grabe iyang gipersecute ang mga Kristohanon, iyang kapamatay, gipangpriso ang mga Kristohanon. Why? Because he is so convinced nga ang kaluwasan pinaagi sa mga balaod, doing the good works, nga na ba, tuman sa balaod ni Moses, and he was so convinced about it, that he was willing to persecute the Christians and even ask permissions from the government aron nga dakpon ang mga Kristohanon, prisuhon sila, uban patyon. Pero sa diha nga iyang natagpuan si Kristo, sa diha nga iyang naila-ila si Kristo, naka-encounter siya sa Ganoong Kristo igsuon, he was so convinced that the death of Christ mauray pa maagi nga maluwas ang tao. And we have to understand that. Ang atong kaluwasan diha sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Dapat kumbinsido ka sa imong gibuhat. Amen. Pangutana imong katupad, kumbinsido ba ka sa imong gibuhat? Look at the Passion Translation. Ganahan ko sa Passion Translation. Because we are absolutely convinced that He has given His life for us. Kumbinsido ko nga si Kristo iyang gihatag akong iyang kinabuhi sa ako. Bisan tuod ako sa kataong makasasala. You know, si Apostle Pablo was the chief sinner of all. Grabe, yung siya, I am not even worthy. Di ko angayan nga higugmaon sa Ginoo, but He gave Himself. Dapat masabtan nato na. Matag-usakan yun niya din. You've got to be convinced na Jesus Christ loves you and He gave Himself for you. Nga bisag makasasala pa ka, bisag unsa imong background, unsa imong kagahapon igsuon, gihigugma ka ni Kristo ug nagpakamatay siya alang kanimo. Kung naamay mga bisita din hingawa pa ninyo madawat ang gugma ni Kristo, dawata ka na karon. Ayaw sayangi ang paghigugma ni Ginoong Kristo. Si Apostol Pablo, he was so convinced about the love of Christ. Unsay kumbinsi nga si Kristo nagpakamatay alang kaniya. Look at 2 Timothy chapter 1 verse 12. Grabe, ingon si Apostol Pablo, that is why I am suffering as I am. Grabe, si Apostol Pablo sa iyang pagpangalagad, mingagi siya daghang kalisdanan. No? Daghang kalisdanan.
Yet I am not ashamed. I am not ashamed because I know whom I believe. Grabe, no? Wala siya mauwaw sa iyang kalisdanan. Just imagine, used to be very rich person. Usa ka abogadong di kampanilya. Leader sa ilang relihiyon. Karon, gigukod, gikasuhan, piniriso pag-ani igsuon. Tungod sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, but yet nagingon siya, I am not ashamed. Wa ko maulaw nga napriso ko. Wa ko maulaw nga ginapos ko tungod sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Because, look at this, because I know whom I believe. And I am convinced that He is able to guard what I have entrusted to Him that day. Wow, kumbinsido. Mao na nga, kumbinsido gani ka, bisag unsay mga pagsulay mo dangat sa imong kinabuhi, wa gyud makatarog nimo igsuon. Pero magduha-duha gani ka, amuundang gyud kapag pangalagad sa Ginoo. But if you are convinced that because of the love of God, namatay si Kristo para sa imo, wa gyud makatarog nimo igsuon. He was so convinced. Number 3, the love of Christ consecrates us. Dili lang kay mauni ang nagtukmod kaniya sa pagpangalagad sa Ginoo. As a gratitude, nagpasalamat siya sa gibuhat ni Kristo sa iya. Dili lang kay kumbinsido siya sa gibuhat ni Kristo, nga ang gibuhat ni Kristo para kaniya, kundi iya pong gi-concentrate ang iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Iyang gitugyan, nagkinabuhi siya tungod sa gugma ni Kristo. Look at this in verse 14. He died for all, and those who live should no longer live for themselves. Wow. Kita igsuon, mga patay man tatubangan sa Ginoo tungod sa atong mga sala. Pero gibuhi ta pag-usab ni Kristo pinaagi sa atong pagtuo. Amen. Naatay eternal life, naatay kinabuhing walay katapusan. We have eternal life. But those who live, katong nabuhi, mga igsuon, nag-ingon din, he should no longer live for themselves. That is consecration. Mao na ang sekreto nga kita makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. We should no longer live for ourselves, but for Him who died for them. Mao ni ang consecration, mga kaigsuonan, nga ang akong kinabuhi karon, nga kinabuhi, na naman kang Kristo, nakasabot ko sa iyang gugma kanako, dili nako ang nabuhi, dili na nako kinabuhion para sa akong kaugalingon, kundi gikinabuhi nako ni para kaniya. Mao na nga atong panginabuhian, dili para sa ato na, kundi para kaniya. Nakasabot mo? For example, na akay negosyo, kining akong negosyo karon, dili na ni para sa ako, kundi para ni sa Ginoo. Kung nag-eskwela ka, dili na para sa imo, kundi para sa Ginoo. That is the principle of the Apostle Paul. The life that I am living today is no longer for me. That is what we mean by consecration. Iyang gihatag, iyang kinabuhi, nga karon dili na akong nabuhi. Ang akong kinabuhi, akong itugyan kaniya, nga namatay alang kanako. Grabe, no? Nag-ingon sa Galatia Kapitulo 2, versikulo 20. Ang uban na ito, nakamemorize na ni. I have been crucified with Christ. I no longer live, but Christ lives in me. And the life I live in this body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. That is consecration right there. Tungod kay iyang nasabtan, ang gugma ni Kristo nga kadako sa gugma ni Kristo nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi nako. Mao na nga ako ning balusan ang gibuhat ni Kristo pinaagi sa pagkinabuhi. Namatay man siya aral nako, so karon ang akong kinabuhi, akong ikinabuhi tungod sa iyang kamatayon, magkinabuhi ko alang kaniya. That is what supposed to be a Christian life is. Because mga kaigsuunan, kadaghanan manggod sa mga Kristohanon, they are still living for themselves. Me, akong kaugalingon. That is why, kung dili nato masabtan ang gugma sa Ginoo, you will never become a real disciple. Kaya nag-ingon ang Biblia na ay mga tao nga mga disipulo nga gusto mo sunod kang Kristo. You wanna follow Jesus Christ. Lord, I will follow you, but let me first. Let me first. Ako sa Lord, dili sa ka, ako sa unaha. Kung mauna mga kaigsuunan, you are living first for yourself. Para sa Kristohanon,
kung nakasabot ka sa gugma sa Ginoo, giunsa niya pag antos alang kanimo, imong masabtan igsuon nga ang ato di ay kinabuhi kini atong pagsimbang hatag sa atong tithes and offering, gamay ra kayo na siya. Ako masabtan nimo ang paghigugma ni Ginoo sa Kristo. Amen. Praise God. Mga igsuon, na ako'y illustration nga istorya sa inyo. Nitong miaging Vietnam War, naiusa ka promising young man. Graduate siya sa West Point. He was a lieutenant. O pagbuto sa gira sa Vietnam, of course, ang mga Amerikano nagpadala sa ilang mga puwersa dito sa Vietnam. O kining usa ka batan-on, na-assign siya sa Vietnam. He was leading usa ka platoon or company iyang gidala igsuon. Ug samtang dito sila nakigubat sa Vietnam, na ay usa ka panahon nga the war was so intense, so fierce, nga gipalibutan na sila sa ilang mga kaaway. They were over or outnumbered, no? Na outnumbered sila. Grabe. Tan-aw sa maong batan-on nga murag lupigon ta ani. Mamatay ta aning tanan. Mura ba atong hitabo sa Mama Sapano? No, katong 44 sila kabuok, 200 di kabuok ilang kalaban. So ang ilang kinahimo, nagtawag dayon sila og reinforcement. Nagtawag sila og helicopter to rescue them. May na lang gani ang ilang presidente dili si Pinoy. Kaya kung si Pinoy patuwa man padad og helicopter, sige tawag in taon to mga pulis tuwa, no? Pero sila igsuon, tawag dayon sila nga, wa na, outnumbered nami, patay naming tanan dire. So, hingabot tayong helicopter, naada yung support, gibumbahan tong ilang mga kalaban, nga gatuson sila igsuon. Nanagan sila dito sa helicopter. Hingsakay sila into safety para nga maligtas sila niya itong sitwasyon. Ang problema sa diha nga nakasakay na sila, o katong lieutenant nga batan-on nga nakasakay, na-notice nila nga naay usa ka private tuwa sa ulhin na tamaan di ay siya natumba. Buhi pa siya igsuon, unya naman lagi muto sa kuan, mga sundalo nga walang iwanan. Dili nila biyaan. Nahibaw mo ang himo niya itong officer mga igsuon, hingbalik siya dito sa battlefield. Na ang mga kaaway sigig tira, gidagan niya ang iyang sundalo ug iyang gialsa, iyang girescue ug hinahina niya guyod paingon dito sa helicopter. Iyang giguyod paingon sa helicopter igsuon until they reach the helicopter ug gipasakay niya kadtong maong batan-on. Ug nalibre ang batan-on, naluwas siya. Ug siya na pod ang mosakay sa helicopter. Apan sa diha nga ming aksyon siya sa pagsakay, he was fatally wounded. Tirahan siya usa ka sniper and he was dead. Namatay siya. Katong batan-on nga iyang gilibre, gidala sa hospital, and to make the long story short, nahuman ang gira. Nakauli silang tanan, pero katong batan-on nga lieutenant, namatay. Giving his life to this private, ining usa ka sundalo nga wa gani ranggo. Anyway, fast forward, miagi ang pipila ka tuigan, ang ginikanan ni adtong maong nga lieutenant, nag-ulgod sila, pero at least naman lang, konsuelo nila nga, at least namatay ang atong anak, naaman po siya giluwas, no? He died for a cause. Giluwas niya tong usa ka batan-on. So muragwa, masayang ang iyang kamatayon. Bisag usara kabok ang iyang giluwas, at least nabuhi itong bataa. Unya mga kaigsuunan, ilang nabatian nga ang batan-on nga giluwas sa iyang anak many years after, naa sa ilang lungsod, naa sa ilang vicinity. So ilang gipangita igsuon o ilang giimbitar kay gusto nilang ila-ilahon katong nga batan-on nga gibuhisan sa kinabuhi sa ilang anak. Tuod man mga kaigsuunan, na-locate kining batan-una nga giluwas sa iyang anak,
Dili na siya batanon, tao na siya. And then, ming-adto, giimbitar nila og dinner sa ilang balay. Ang makasusubo, mga igsuon, ang nagulat silag maayo kay ang batanon nga ming sulod, lago kaayo, way ligo, hubog kaayo, sabog kaayo og mga marijuana og drugs, ming-adto sa ilang balay, way batasan, sigig pamalikas mga kaigsuunan, ug milingko dito, bastos kaayo. Ang ginikanan, nagpugong-pugong lang sila. Dili sila makatuo nga mautong anak, mautong tawhana ang giluwa sa ilang anak. Grabe, wala gani magpasalamat. He was so insensitive and he was unthankful. He was so ungrateful, mga kaigsuunan, sa gibuhat sa ilang anak kaniya. Until such time, nga nahuman ang ilang panihapon, o gidali na lang nila, mga kaigsuunan, gipapauli na tong bata. Naibaw mo ang inahan, nagpugong-pugong ragyod. Ug sa diha nga nakagawas, kato nga batanon. Minghagulhol siya og hilak sa abaga sa iyang bana. Ug miingon siya, I think, murag di siya makadawat but to think that our son had to die for someone like that. Mautoy gipakamatyan sa atong anak. Kung ingana naman lang unta, may pagsiray na matay. Pagkaway igbalos. Nag-uol kayo sila makiksunan nga murabag, way pulos ang kamatayon sa ilang anak. Kaya ang resulta sa tao nga iyang giluwas, wa gani balusi ang kamatayon sa ilang anak. Mauban ang klasihang tao. Gagipakamatyan sa atong anak. Mga igsuon, kumusta man ka? Kumusta man ang imong pagpangalagad sa Ginoo? Are you that kind of person? Na ako'y clipping sa movie nga akong ipakita sa inyo. Kisa nakita sa inyo kanang salida nga Saving Private Ryan. Kita mo na, ang uban wala, no? Ang uban nakita sa inyo Saving Private Benjamin. Tingali inyo nakita. Si Vice ganda. Dili na mao. Saving Private Ryan. It was way back during the 90s. Ang bida ana si Tom Hanks. Ang istorya ana mahitungod sa Second World War. Grabe ka intense ang gera dito sa Germany. Unya mga kaigsuunan, naay usa ka nanay nga of course sa Amerika manggod, balaod na nga kinahanglan mo volunteer ang imong anak, mag-enlist sila nga mahimong sundalo. Gustuhon man nila dili, padala dito sa gira, kay gira man, wartime man. So upat ka buok ang gipadala dito. Grabe itong upat nga Ryan family, Ryan man ang ila apelyido. Pag-abot dito pa lang mga kaigsuonan sa Normandy, pagtupa pa lang sa barko igsuon, patay diretso ang tulo. Hurot igsuon. Ang usa nila ka manghod na assign sa lain nga lugar. Mao na nga pag-abot dito sa balita sa ilang headquarter, Sir, maluoy min ining inahan ba kay telegrama man. Nakadawat og telegrama nga patay imong anak. Unya pagkahumaning abot na pod ang laing telegrama, patay na pod ang ikaduha nimong anak. Nya magdugay abot na pod ikatulong anak patay. Mura bag dili nila madawat, naluoy sila sa nanay. Naluoy sila sa nanay. Pero ingon sila, pero sir, naapay usa. Upat man ni sa kabuok, murag wala maapil. Ingon sila, unsa man buhi pa to? Wa mi mahibaw kung buhi pa ba. Pero ingon sila, ato tong pangitaon si Ryan, mo na gitawag Private Ryan, Saving Private Ryan. Para ato na lang paulion nga at least konsuelo sa inahan nga namatay man ang tulo na ay usa na bilin. Mao na mga kaigsuonan, naghimo sila usa ka squad. 8 ka tawo ang ilang gipadala. Giadto dito sa Germany aron mangita lang ni Private Ryan.
Basta katong uban nagbagot-but na unsa naman ni sir? Mao ning atong kwan kagira, moadto ta sa tunga sa gira, pangitaon lang ning tawhana unya paulion, wa gani ta kailakin sa ni private kanini. Pero ingon sila mao may order, ato lang pangitaon basing mao ni ang pinakadisinti natong mahimo sa atong kinabuhi. Aron pangitaon nato si Private Ryan. Sama-samang palad. At the course of time sa ilang paghanap kang Private Ryan, silang tanan nga 8. Nakitaan man si Private Ryan na luwas, pero silang tanan nga 8, nangamatay silang tanan. Gusto na ako nga tanawon niyo nga video. And we will end with this. Brothers, sir. I've just learned that this afternoon their mother's going to be getting all 3 telegrams. That's not all. There's a 4th brother, the youngest. He parachuted in with the 101st Airborne right before the invasion. He's somewhere in Normandy. We don't know where. Is he alive? We don't know. Some private in the 101st lost 3 brothers and he's got a ticket home. You and I are taking a squad over to Newville on a public relations mission. Over my way, thank you, sir. This entire mission is a serious misallocation of valuable military resources. I mean, where's the sense of risking the lives of the 8 of us to save one guy? What do you think? You don't want to know what I think. What if by some miracle we stay and actually make it out of here? Someday we might look back on this and decide that saving Private Ryan was the one decent thing we were able to pull out of this whole god-awful shitty mess. That's what I was thinking, sir. Like you said, Captain. We do that, we all earn the right to go home. Sir? James. Earn this. Earn it. My family is with me today. They wanted to come with me. To be honest with you, I wasn't sure how I'd feel coming back here.
Every day, I think about what you said to me that day on the bridge. I've tried to live my life the best I could. I hope that was enough. I hope that at least in your eyes, I've earned what all of you have done for me. You know, si Captain Miller, before he died, itawag niya si James, said, James, earn this. Earn it. Ang buot niya ipasabot, ayaw sayangin ni among kamatayon. Ayaw sayangin among kamatayon. Earn this. We gave our lives for you. Earn it. Don't waste it. You know, brothers and sisters, we cannot earn our way to heaven. Di nato mabayaran. But we can earn what Christ has done for us. Pwede ta mo ginansya sa gihimo ni Kristo. Kumusta man ka? Ingon si Kwano, James Ryan, tiguang na siya. Ingon siya everyday, dito sa ilang lubganan, ingnan niya, everyday, I think of what you said to me on that bridge. I tried to live my life the best I could. I hope that was enough. That I, at least in your eyes, I earned what all of you have done for me. At the end of our life, at least makaingon ta, Lord, at least I earn what you have done for me. Dili man tila na ako ma-earn ang langit, kay gibayran man ni Kristo. Pero dili unta nato sayangan ang gibuhat ni Kristo para kanato. Nagingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 10. But by the grace of God I am what I am, and by His grace toward me was not in vain. Dili sayang ang kamatayon ni Kristo. You know, I can just imagine Jesus Christ was saying, son, daughter, earn this. Kining akong gihimo para kanimo. You know, nag-ingon si Apostle Paul sa Romans chapter 12 verse 1. Sabi niya dito, and so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God. Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will accept. Look at this. When you think of what He has done for you, is this too much to ask? When you think of what He has done for you, is it too much to ask? Kung imong hunahunaon ang gibuhat ni Kristo para sa imo, lisod ba gyud kaayo ang pagsimba sa iyo? Lisod ba kaayo ang paghatag sa imong tithes and offering if you think of what Christ has done for you? Is it too much to ask to win souls and make disciples? You know, si Jesus Christ, He came. Ming-ani siya gikan sa langit igsuon. Matod pa sa awit nga atong gikanta, there's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, come after me. There's no shadow you won't light up, mountains you won't climb up, coming after me. Oh, naging siya, oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, lives the 99. I don't earn it. I don't deserve it. But still you gave yourself to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Muna akong buti pasabot mga kaigsunan. Kung imong hunahunaon, gilatas ni Jesus ang tanan. Nang hinaot ako, dili unta mo sama niya itong usa ka batan-on nga gisayangan ang kamatayon niya itong lutinan.
Nga human nga iyang giluwasi ang iyang kinabuhi, iyang giusik-usikan. Sa baon tatakang Ryan. Ngayon siya, I tried to live my life. Ryan, earn this. Amatay ko karon, earn this. Ayaw sayangin niya akong kamatayon. God is saying to you today, earn it. Some of you here, wala pa tingali makadawat kang Hesus Kristo. The best thing to earn, the first thing you can earn what Christ has done for you is to receive Him into your life. Ayaw sayangi ang gibuhat ni Kristo para sa imo. O para sa ato nga nangalagad sa Ginoo. You know, kung nakasabot ka sa gugma ni Kristo, winning souls and making disciples is not a pressure. That is why si Apostle Pablo nakasabot siya. He was compelled to serve God because of what Christ has done for him. Manindog tang tanan mga kaigsunan. And can we sing that song one more time? Reckless love of Christ. Niba mo igsuon bisag ikaw ra usa. Mura kag si Private Ryan, wa gani kay kantidad. You are worthless. Private lang ta, but yet these men gave their lives for this man. Jesus Christ came down from heaven to come here to save you. Nahinaot ako nga di ninyo sayangan ang gihimo ni Kristo. Amen? Ayaw sayangi. Don't waste it. Don't make the grace of God in vain in your life. Ayaw sayangi igsuon. Hallelujah. Di man ato mabayaran ang utang nga gibuhat na ni Kristo para sa ato. Pero ang atong mabayaran ang atong utang kababuton ngadto kang Kristo. Mo nang gitawag ko gratitude. Nangalagkat ta sa Ginoo because mapasalamaton ta dili tungod kay naggipugos ta kundi nasabtan nato giunsa kita niya pagigugma sa kataong makasasala gipasaylo ni Kristo gipakamatyan moadto sa impierno apan madala sa langit igsuon tungod sa pagigugma kanimo. Nibaw ka ba nga bisag ikaw ra usang tao dinis kalibutan mo anhi gapon si Kristo aron pakamatyan ka. That's how He loves you. That is why si Apostle Pablo ngayon, I am compelled. I am compelled. Today, brothers and sisters, anniversary nato karon 28th anniversary. Go back to the reason, the motivation nganong nangalagad ka sa Ginoo. It's all about the love of Christ. That reckless love of Christ. He doesn't care if He suffered just to save you. Come on, let's just worship the Lord. Can you raise your hands to God? Pwede ba ninyo pasalamatan ang gugma ni Kristo? Before I spoke a word, you were singing over me. Yes, Lord. You have been so good to me. Come on, think about the love of Christ. How He gave His life. Before I took breath, you breathed your life in me. You have been so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, hallelujah, Lord. Come on, open up your hearts and let the love of God tonight fill your hearts. Oh, God. Chases me, fights for me, Lord. Your love, your love. Thank you, Jesus, for your love. Died for me. Oh, God. It's your love. Thank you, Lord Jesus. It's your love. It's your love. It's your love. Yes, Lord. Never-ending love, stubborn love. You're stubborn. Mao ni ang pinaka ika-28 katuig. Atong i-renew daw ang atong gugma sa Ginoo. Nga Lord,
tingali ka ni adto, murag magbagut-but ka usahay, na mga pagsulay sa imong kinabuhi, murag di ka kasabot. Usahay, maluya ka sa pagpangalagat sa Ginoo. Pero karong tagna sa kahaponon mga igsoon, it's the love of Christ. Gugma ra gyud ni Kristo. Gugma ra gyud ni Kristo. Sabta nawata ang gugma ni Kristo igsoon. God, nakay mga si leader ni nga na-discourage ka na, it's just the love of Christ. Pagpakapuno lang sa gugma ni Kristo igsoon. Because the more you understand the love of Christ, the more that you will be in gratitude, magpasalamat ka. Huwag makapugong ni mo igsoon. It's the love of Christ. Puna ang imong kasing-kasing karon sa gugma ni Kristo. Come on, just cry out to God. Let's be baptized with the love of Christ right now. The love of Christ, the presence of God is here in this place. Ang matag-usa ka nato igsoon. Ayaw panumbaling sa imong katupad. Ina Ginoo, pun ako sa imong gugma, Lord. Lord, let your love compel me. Lord, pun ako sa imong gugma, Ginoo. Oh God, hallelujah. Dawata ang gugma ni Kristo igsoon. Oh, hallelujah. We love Him because He first loved us. Siyang unang nahigugma ka nato. Oh God, hallelujah. You know, if you understand the love of God, you will really don't care. Bisag unsay mga kalisdanan, bisag unsay imong gibuhat, you won't really care. Doon ay usa ka babae, mingduol kang Hesus. Iyang gibuak ang mahalon nga pahumot. Usa ka tuig ang iyang pagtigom aron mapalito niya nga pahumot. Apan sa dihang aming abot si Kristo, iyang gibuak ug iyang gibubo sa tiil ni Kristo ug iyang gipahiran sa iyang buhok. Ang mga reliyoso nga tao nga makasabot sa gugma sa Ginoo, bingon, isayang-sayangan lang, kausik man sa kwarta, ihatag unta to sa mga pobre. Pero ingon si Kristo, siya nga dakog sala, siya nga dako nga gipasaylo, maupoy dako og gugma. Nasabtan sa maong babae, mga kaigsunan, ang kadako sa pagigugma nga wa siya sayangi. Iya gi-offer ang tanan di kaniya. Karong tagna sa gabion, the presence of God is here. Let the love of God fill you. Sabta igsunan gugma ni Kristo. Mga pastor, it's the love of Christ. The love of Christ will compel you. The love of Christ. Na ay mga kalisdanan tingala, but it's because the love of Christ. Dili nato sayangan ang kamatayon ni Kristo. Let's share it with others. Hallelujah. Salamat, Lord. Salamat sa imong pagigugma kanamo.